latas sa kangitan, sa kakahayag alang sa buotan. May gugmaon siya og maluluyon, ug mataron. Maayo siya lang sa tao nga maluluyon, ug manggihatagon. Sa tao nga nagadumala sa iyang patigayon, uban sa kataron. Ang matarong kahayag iha sa kangit-ngit, alang sa gayud siya mabalhin, ang matarong mahinumduman kanunay. Angkod sa kahangkuran, dili siya mahadlok sa daotang mga takbo. Maligo ng iya kasing-kasing, ay nagasalig siya sa Ginoo. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa buotan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok. Usog siyang buhatan sa mga kapos. Ang iyang kaliwat mulungkat, angkod sa kahangkuran. Ang iyang gahom ibayan diha sa himaya.